Mga yumi og dispensa sa mga nagtan-aw karon tungod sa kasensitibo niining maong balita. Ulo sa bata nakitaan nga gitangag sa usa ka iro dito sa barangay Campo 7 sa lungsod sa Minglanilla. Gituhuan sa ubang mga mulupyo nga gikaon sa mga iro ang lawas sa maong bata. Sayranta ang panahom sa mga eksperto niini pinaagi sa report ni Alan Domingo. Usa ka dinagkutan nga kandila nga gisulod sa baso ang gibutang sa daplin sa daan, di inapalgan ang ulo sa usa ka bata nga gituhang bag-o lang ni gawas sa tago-angkan sa inahan. Kining dapitan nga adunay gidagkutan nga kandila dinhi gibuhian sa itoy ang gitangag nga ulo sa bata. Dakong misteryo alang sa mga mulupyo dinhing dapita kung sa kinsa ang naglabay ug asa na ang kaputol or ang lawas sa naasoing bata sanglit ila kini gipangita ug wa nila mapalgi hangtod karon. Matod ni Hilario Alisoso nga nasigpatan niya ang itoy nga adunay gitangag ug nagtuo siya nga usa lang kini ka munyeka. Ingon usab nini ang nakita ni Judy Obsial nga wa sila magtuo nga tinuod ang ulo sa bata. Apan dihang ilang giduol nabuhian sa itoy ang ulo nga aduna pay dangog nga fluid nga putos nini ug aduna pay dugo. Yulagway nila nga klaro kaayo ang naong ug ang ulo nini busa nagtuo sila nga bag-o lang kining gihimugso. Nakitaan gid ako gahapon gitanga gid sa iro nga nya akong sirbatuan iro dagan og balik mo to di ana gibutang. Moto gitawag lay ko arko gagay ko. Joy sa may iro din na manis bata. Pag bag-o gitong natawo gid bataan nya mga kay gitanaw ko gahapon sir murag kuan to gahapon gitanaw ko mura og kana bitong bunga sa kakao. Dakuan sa siya pagabata san. Itsuraan sa pagabata. So maklaro ra yung naong niya. Oh, maklaro ra gito yung naong sir. Gikahibod nga sa mga tao kung asa ang lawas sa bata hinungdan nga ila kining gipangita apan napakya sila. Inay nakita nila ang usa ka panapton nga dunay lama sa dugo ug slimy fluid nga dinala sa paggawa sa bata sa dili layo nga dapit di inapalgan ang ulo nini. Tungod kay way nakita nga lawas sa bata, nagduda ang mga tao nga basin gikaon kini sa mga iro. Ang itoy nga nagtangag sa ulo ug ang inahan ini giingong pulos mga stray o libod suroy ug nakita nila nga nidag ko ang tiyan ni adtong higayuna nga nagpasabot nga nangabusog. Duda lang mi nga gikaon gid sa iro ang lawas ato. Okay, ngano nakaingon man mo nga gikaon sa iro ang lawas sa bata? Okay, gitangag man yang nya ang gatong mga iro sad purti naman mga busuga. Mato ni Dr. Alice Utlang, veteran veterinarian ug eksperto sa animal behavior nga dili mukaon og tawo ang iro ug sama niyang iro. Apan kun gutom na kaayo ang usa ka iro, mamahimo niyang kanon ang bisan unsa nga makita aron lang mabuhi. Pero di gina normal nga mukaon ang iro o tao ha. Other hayop pwede sila pero sa tao dili kayo. Pero kung gigutom, may possible gyud nga makakaon sila. Gilubong na ang ulo sa bata ug base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, posibleng gilaglag o giabort ang bata o gilabay sa dapit nga napalgan o gitangag usab sa itoy. Gikondenar nila ang naglaglag sa bata nga magutubang og kaso sa higayon nga mailhan nila og si kinsa ilabi na ang ginikana nini. Okay na mga dali na to kay maibawan kung kinsa man ang ginikanan nila. Samtang gibutyag sa pipila ka mga mulupyo nga aduna sila nakita nga sakyanan ni atong Domingo apan dili kumpirmado kung ang sakay nini mauba ang naglabay sa puya nga napalgan Lunes na sa hapon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.